Hello guys, good morning. For today's video guys, nanako sa mong balay ni uli nako guys. Karon pa jud ko nakakuan guys sa ka-video kay wala ko ka-video gahapon guys. Oy kay nalibang oh. Wala ko naka-video kagahapon guys kay ikuan sa namay. Ang sana ni mo messenger, di na mo balik. Ina bila ay nagilapti mo kon gina siya para sa unang. Ito eh hilapti nga. Di ba gi. Ang ako messenger imong gikuan no, giwala. No, dili na. Mo ina na sa una imong gikuan gilaptan. Ko na mahadlok di ko manghinabot ana. Hindi na ko na pwede hilaptan. Dili. Iko anak kay kanon ang dudog. Moadto na pa kog tuburan unya guys kay manglaba ko kay wala mi agas. Kay daw amo ang linya naguba. Naguba daw amo linya guys sa buak gyud gipicturan sa kung bana ning adto didto. Ako ba nagahapon kita naon niya. Dako og buak may, di mo gud maklaro sa imong gi kuan picturan. Hoy! Sama na. Dudong. Ikaw masuntukan ti karon. Dili mo sige pangilabot ang mga iring ba? Ipangtagaan na gali yung mga pagkaon sa iring. Ako mga iro gas kay ipangtagaan ako og cat food kay ganang kila sa cat food ni kuan hindi siloy. Ipangtagaan ako ni iyan na pong kuan kung iro o iring o yan na pong birahon kanang hikot ba yang birahon ana murag buang. Day human na day ayo na day human na day. Mana ha? Silang Leo may nara dito natulog may. Mana okay na. Ayaw ni kuan na kay ano. Daghan nakay kuan ng passport para mobalik siya. Wala gi ko kilabot ana gikabalo gi ko nga gikuan na ni man sa una nga dugay kinakuha. Wala mahadlok dito. O gani ayaw na gani kilabti kay mo kuan sa password oh. Ang messenger sa kong bana guys, kay natingala ko na open gapon ni isa ka kuan. Karon ako na pong gikuan ang iyang messenger oh. Na naawa. Pati ng lisura ang saon man na. Dili na pagkaon na diri. Nag-away may anak niya guys, pila ka adlaw gaaway may anak niya din mo tong ninguli ko sa tuburan dito ko nakuan, nakita niyo sa akong vlog nagayaw-yaw ko. Niya nanguli man dahil sila gahapon. Unya na po mabalik og tuburan kay manglaba ko dito guys kay para daghan kay migulingon. Ay sa tabay na lang ko manglaba may oy. Magdala ra. Kay bisag nasa ti Jimmy sa tabay ba magtuking-tuking pud me. Ito ra gustuburan. Buling naman na imong pantalon. Oy! Di na buling feed na feed man na siya. Say feed ka klaro anang abog oh. Hindi mo na abog. Mas aram na ko ni so ikatulo pa man eh. Di mo na ako perminti suton. Nag-ilis ka brief. Oh. No, ano ba akong bana guys oh. Live pag yung mga break yes. Mo gani. Ina na eh. Artikin na guys, sige nag-ilis og brief. Sa kadlaw kapila mag-ilis og brief. Soon po dyan ako, kapila mag-ilis og pante. Imong kuan ah. Sa pintin ay pagkaon sa di ay. Wala 7:35 na ako. Uy, ginoo ko wala pa kay kaon. Pagkaon na. Naro. Naon ra ngani og birahon ra. May lami na siya butang ng lemon may. Kaning kuan oh. Ay limon sa ito diri oh. Ay dagko kaayo kaning kuan man niyo katong sa kinilaw. Oh kinilaw no. Ayun sayang kinay. Nadaot ra ni. Di ko yason. Dito mahal kayong isa ka buog, maluoy na lang ta. Ang kinilaw mo siya.
Gibutang na ko gapon sa magi. Ano niya sa kong kaon eh. Hala, kalami sa corn beef nga Argentina. Butangan og biyaso. Ayun, tayo ko. Bukari ko gabi kay mukaon na lang ko. Hawa dia dong, istot. Hawde. Higidali ko dahil. Bakayang oras. Gani ni kalingkod-lingkod niya karon gadali. Hawa dong ba? Ay. Gani na relax na kasi wa siya nagkuan. Naayon na messenger ga. Man na. Ga madaot man ni ga ato ni kuan be. Maglahi ko gako okay ako mo tangag liman ako ah. Okay, nahinog na ra ba ni? Oh, dia. Nana. Ako na lang ti karon. Ano ah? Okay na ni messenger. Ano pagkaon na? Lami man siya butang naglimang kay. Pero mawala ang lansa. Nga oh. Dagan kayo kuan. Hawa day. Kapi ka? Otro? Hindi na ko. Okay, oras o. Wala na nag-pray. Hindi ko. Dili lagi mo. Una-unahan ng dali-dali na di. Unahon na to ang mag-ampo. Thank you Lord sa food. In Jesus name, pasalaw kami sa masala. Lord, o protection niyo kami kamay. Amen. Hi guys, good morning everyone. Mga unta. Sa YouTube na ko na ikuan kaya kung gihigda. Ano sa ganyan mga higda? Lalo ganyan ah. Ano yung baso sa kape oh. Ano? Ano ko lang? Ito. Ano? Limon ang biyaso. Ano sa inyo? Limon man ang dagko siguro. Sa MBS mo lang magkuan no? Baho. Ako na pagkat na. Yung kalapad mo na. Tagang ko ito. Ang mag-anak niya dito. Ano ko ah? Ano ko tambang? Ito ka na pagduga. Hindi ko tubigan. Madlok man kumukaon guys. Okay, matukan man ko. Dara okay, kuan hayag. Madlok kumukaon guys kay matukan ko guys. Hawa dia. Ay sus Ginoo ko. Yun na mga mo ron. Kana iyong sudan ha. Dagaan mo mami og corn beef. Ha? Gamay na kong kanton kay matukan man ko eh. Akong bana guys, dali siya kayo. Saan na oras? Yata na mo, COVID ay. Oh, okay. Budaya namin. Kahit kami at murag vaccine mo boss. Nya, kinsa may mo kuha ni COVID ha? Doktora. Sa doktora yung kuha diyan. Siya magdala sa race? O si doktora may dalang yan.
Guys, kaya nagmay akong kuan guys, kaya matukan ko. Ang akong tutunan guys, kaya murang napilot. Ang tamay? Gana. Kinahanglan magud guys nga naay sabaw, mukaon ko na sabaw, wala man mo sabaw. Corn beef ra mong gisud-an. Ingon bi ko sa kumbana magluto ko sabaw niya, di man daw siya mong kawag sabaw. Ay. Madugad og samot. Kaon na mo ron na, mga it mo ron. Namula ka ro si mami unya nya kamo na pwede rin mabilin sa balay unya nya. Sa gawas ra mo matulog kay. Lako man mami. Gawas kan sila kay lisod po. Ang sulod niya. Magwald. Urot kung gamit. Tabay lagi ko mong labay. Sabi ko ni, edan ko niya. Ano may paan? Kasatuburan kalayo ato. Mudadala ko ng buling kabugat anak. Kiron to gamay ram bulingon kadagan anak. Ako puno ang bakat yun. Yun gini kasi. Ang laba mo isang jibo to hapon. Apa yung no? Hmm? Si Kwan, okay na siyang jibay, hindi mong bayago nun. Ikaw nga kang may kabigay. Dara ko na kuan. Pare ko biyagan. Matong dalag na, kung nagabak ka. Tabay ra ko muna ba may Malooy ko sa may biya oy. Agay. Ang tagal. Đây rồi, rồi. Nga na itnor na. Sayo mo sa nangan gapon lasing ko sa hapon. Ako mga ero guys gipanggutom na gas. Kasayo mo guna sila na ni hapon gahapon. Dagol. Tudong gamay. Gipanggutom na in taon kaloy. Ano na? Ang ambot kung ba na? Mag-amping ka ha kay matibak mo naman gulakon. Amping. Dili mo lupad. Dito mo ka buang lupad. Nanay di mang labas sa tabay. Ambot lang. Inadaw. Huwag mang labas si nanay, uban mi dito. Labak ka rin. Sige. Lana. Dalaan sa buko. Hoy, tignan. Kaon mo ron, manamang ko. Kaya mo sayo ko pang laba. Bitas wala pa tawo ron. Yaglakaw ni mo, mato ko tabay ha. Mato na tabay na yun? Kaya mo taso ka tabo. Di mo kauban, si kauban mo. Bahala ko na sa
Karon sa nako am dam mga iro. Iyo ina na magsuot ha. Taas ba? Ina, matulog ko. Ina. Mato na si banana, guys. Sabi yun. I love you. Amping ha. Dili mo lupad ra ba na siya? Ay man ka mo agi. Kat ko hawat. Kat banana. Agoy. Kat banana, guys. Pag amping. Bye-bye. Bye. Hala, mga tae. Ate! Ay, nanay, ate! Tulur ka galon namang gikuan gabiin. Hatay mi jojo 15. Ayo kay, mahal kay bill karon sa tubig. May unta. Mo gani. Pero unya wala mi schedule. Ay, dili, wala may agas unya. Kahit man may grocery mo sa gulson. Murag amaw ng ting-apre. Adaga naman po mig tubig kay nagkabo man si buloy sa tabay. Kato kay ilim nun ra tuog sa kanang kiris. Si ate kay himapaw ra. Ay napalong di dayon. Napalong. Alas 8 10 minutes to it na palong. Atong isa pag meron sa aming video alas 10 gid na palong. Hala, dali ara di ay no. Nay, manglabata sa tabay, nay. Dagang kay kong bulingon. Bibi kay basin may try daw. Ah, gunita na tika, nay. Ay, siwiwing, walang nasi, umpot natin. Manglabata? Kana importante lang. Pero mamaya Mm. pa, magpakaon pa kung manok. Pagkaon bang puko aso? Aya ko sa tuburan unta ko maadto niya layo naman kaayo eh. Aha mo tabay diri o dito sa bigas. Ara, Lalong kayo dito may dito na bawra. katong dito sa sapa. Bye, amping. Wala may lain yan. Lagi katong ato. Katong agianan nga shortcut. Ah, dito tan may lagulay mga tao dito te. Basin wala kay basin diri na may problema. Murag masuko man na si Uy, Lalong kayo yung kabaon. Layo kayo to. murag masuko man na sila di ana og manglabati kay Tigla ba? dili ra ba na sila masuko diha? Kay Dala lang mong timba. Problema. ay ana di ay. Wala timba dagi pundo kung wala daw. Ah, Pero basin dai kung naa. Pero kapoy na sa balik. Hindi mo nagtimba. lagi. Manglabat tanay. Pero kung wala timba, diha na lang mo kana always timba. Tawaga lang ko. Kay Nay permit timba. sa tuburan unta ko manglaba nya kay dagan kay kung bulingin bugat kayo. Ulitihan. Oo. Timba power. Nangita siya og mo kapo baka na mo agi diri. Sabi ko, ano ginagawa ng minerals ka no? Guys, wala may agas di ari guys. Munang pila naman ni ka minutes. 18 minutes naman dai ni. So guys, siri ra tataman guys kay wala kanang ning taas naman akong video. So salamat sa Ginoo kay naka-video na po ko maka-upload na po ko ron. So bye everyone. Amping ng tanan. God bless. Agay boots. Boots ko sige pag samok-samok. Sige na kay